enhanced community quarantine, bisan doon na kamanduan ang nasyonal. Or naglibog magudmi ani PD, kay una nang gimando, ni atong unang pamahayag ni Presidente Duterte, pagka ikaduhang pamahayag ni Presidente Duterte, nga ila pang gitun-an. So naglibog, makalibog, no? Ani lang, muna atong gipasabot, nga unless otherwise atong aduna nay official nga proclamation or issuance ng atong mahal na presidente, then we will take it from there. No? Meaning sa we will take it from there, mula mo prevail manggid ang order sa presidente. Atong gi-explain po kagahapon sa meeting, kung ato balik lang tawan, o ato po nang explain karon sa katawahan na nagapaminaw, kung atong balik lang tawan, when the president declared an ECQ, una, dito mo ito sa NCR, National Capital Region. Later on, iyan yung i-extend sa whole zone. Pero wala siya issuance or proclamation as to Visayas and Mindanao. Meaning, ako itong i-explain ko kagahapon, o ako i-explain ka ron, nga naay leeway ni adto ang atong mga local government officials as far as the declaration of what regime of community quarantine they are going to impose or implement in their respective jurisdictions. So, unsa nga community quarantine? General community quarantine ba o kaha enhanced for Nanon del Norte under Executive Order Number 6, ang atong gobernador nag-issue or nag-declara sa Osaka enhanced community quarantine. Now, as to what will be the effect of naay declaration dito sa taas ang atong presidente unya, and this will already cover sa atong mga local government units. But that will depend. We could not preempt such declaration or issuance by the president. Mm-hmm. So, ang klaro ni ini, maghulat pa kita o kunsa gayoy klarong rason, hukom sa ato ang presidente. Okay. Mo ka na siya by 30. Okay. Pwede amo lang ipaklaro kaya nagkakuha kami informasyon nga dunay request o dunay resolution nga gipadalang ngadto sa kauluhan sa IATF mahitungod sa padayong pagpatuman ining enhanced community quarantine. Unsa kani ka tinuod? Doon na ba'y kasayuran ang DILG ni ini? Sa akong nahibawaan so far, no, dito sa meeting kagahapon, ano na'y intensyon? Ang atong mahal na gobernador, consultative man, ang iyahang ang approach kanunay, kabahin ni ini nga hiniskutanan sa probinsya, maunang katong ipatawag ang mga mayors, unya iya po na yung ipangayuan sa huna-huna ang mga mayor, whether we go to the general community quarantine or ipadayon ba ang enhanced community quarantine. At ipasabot usab gato na amang po ng ato ang legal officer, si Attorney Bobor, nga as per existing guidelines sa pagdakaron, kung gusto ang usa ka LGU, like the province of Lanao del Norte, mupadayon sa iyahang enhanced community quarantine, a request will be made to the interagency task force. But then again, atong i-explain nga as of the meantime, nga wala pa ang issuance gikan sa palasyo, gikan sa presidente, mao lang sa una kini ang atong understanding na if the province of Lanao del Norte would want to extend it the enhanced community quarantine, a request will be made. So wala pa kana nga request. Kay karon for the meantime, nga wala pa issuance gikan sa national government, gikan sa presidente, as long as wala dili elect ni Governor Angging ang EO number 6 nga nagbutang sa the whole of Lanao del Norte sa enhanced community quarantine, magpadayon ang enhanced community quarantine. Okay, base manggod kagahapong adlaw o pipila na ka mga adlaw ang naglabay sukad nga migawas kining GCQ, no, nagatag sa social media nga unsa kining GCQ, kinsa nay pwede mo able, ang uban nangandam na, no, duna nay aga plano nga magbukas na ugma sa ilahang ukay-ukayan, magbukas na sa ilang hardware, duna nay nagplano nga mubalik nagtrabaho, duna nay mga laborer nga gaandam na kay mo trabaho na sila sa mga proyekto sa gobyerno. Okay, until nga dili pa ni malif, so sirado gihapon kini. Until nga dili malif, no, status ko una, status ako una. Muna gi
ayo kini siya pagpuon sa ato ng mga libiris, gumikan una sa tanan ang epekto ni ini, no? Ang epekto ni ini, ang una nga epekto ni ini gayon is ang understanding sa atong katawhan nga pagpanalitan, mailifting sa ECQ, nga mo revert kini siya sa general community quarantine at limited magihapon ang paggawa sa mga tao. Hindi man nag-iingon nga kung ini, koy, libre na tatanan. Hindi. Muna kini ang ginapasabot sa itong presidente, sa spokesman sa Malacanang, sa spokesman sa Interagency Task Force, nga the moment nga ang presidente mo paggawa sa iyang issuance to put the country in the general community quarantine, except sa katong pipila, na na-mention nila sa IATF, like the National Capital Region, mauna kinidayo ng ato magsilimping ng new normal. Meaning sa new normal, dili normal nga pareha ni atong una. Nga libre kitang tanan magawas, libre tanang mga negosyo, makapahigayon, naagihapon ang mga limitasyon. At ang balikon, naagihapon ang mga limitasyon. Panalitan, kung, again, dili na ito ma-preempt, ang nga himuon o niya nga isyuan sa atong mahal na presidente, panalitan, i-identify certain businesses, pwede na kinisya mag-operate 100% sa iyahang mga empleyado. So, katulang ang mga empleyado ang pwede magawa sa balay. Kunya, ang katong mabilin sa balay, kinahanglan man ay mupalit sa pagkaon. So, isa lang po ang tugtan nga mupalit sa pagkaon o mupalit sa mga essential, sama sa mga medisina o guban pa ng mga palaliton. Sa katong mga businesses na tugtan unya sa pagbuka. Silipid gihapon, malangitan. Dili man, kung naakita sa general community quarantine, dili pa man gihapon. Atong nahimawaan, magbukas ang mga tulunghaan, ang atong mga amusement centers o kanang mga leisure facilities, tourism services, gaming, dili pa gihapon ka na siya kay mag-encourage man na siya og mass gathering. Ang new normal, ako kini ipasabot, ang new normal na to karon, even if mabutang kita sa probinsya sa Lanao del Norte o bantang mga lugar, under general community quarantine, naagihapon ang community quarantine. Right? So meaning, limitado gihapon ang movement. Only that, kung maliit ang enhanced community quarantine, mas maubay-ubay ang katong makagawa sa ilang mga balay. Panalitan, katong mga workers na tugtan, na magawas, no? Of course, magpabiling gihapon katong mga essentials, katong mga health workers, medyo madumagdumagan ang mga tao o ang movement gawa sa mga panimalay. Apan, magpabilin ang restriction. Ang restriction sa atong mga activities. Kaya ang atong new normal, makarakterize kinisya, una, dili gihapon ang mass gatherings, ang social gathering. Dili gihapon. Ikaduha, kinahanglan, gawa sa balay, naa gihapon ang atong face mask. Mauman ka na, nga we encourage daghana atong mga local government units and we are very happy nga ang atong provincial government, pinagi sa atong gobernur o sa atong sangguni ang panlalawigan, magpagawas na sa ordinansa, no? I think it was already approved nga aduna na gayoy penalty ang tanang magawas na dili mag face mask. So that's the new normal. Kaya ang atong normal ito na, magawas man ito face mask. So under a community quarantine regime, kinahanglan magawa sa balay naka face mask, i-implement usab gihapon ang social distancing. So mao gihapon kining atong ato karong nga hinay-hinayan pagbatasan nga mga gimbuhaton ato na ning himuon nga normal in order for us to be protected kita mismo. Magprotect sa atong kaugalingon, ang atong pamilya maprotektahan og labaw sa tanan, maprotektahan nato ang atong community, paingon dito sa tibuok munisipyo o sa atong probinsya. So that's really the new normal that we should be having. Okay, pwede manguta na lang may kagahapon sa ilahang panagtigom kauban ang mga local chief executive o mga mayor sa Lanao del Norte. Mostly, unsa may ilang mga hukom? Unsa ilang suggestion? Gusto na ba sila mag-JCQ o padayon? Gusto gihapon sila nga ipadayon ang ECQ? Sa akong kantiya tagahapon, naay mapipila ka mga mayors. Daghan mga mayors ang musuporta gihapon nga magpadayon ang ECQ. Nausay may pahayag na they will leave it sa not only sa discretion but the wisdom of the governor
ug unsa ang makaayo sa tanan, makaayo sa probinsya, whether it is ECQ and GCQ. But basic and common understanding is kinahanglan gyud gihapon nga naay limitation sa movement sa katawhan, dayon strong ang ato gihapong implementar sa community quarantine din sa ato nga mga borders, sa atong mga checkpoints sa community quarantine checkpoint. O mao gihapon ang kanang pag-implement strong implementation sa katong atong gitawag kaganina nga new normal. No mass gathering, wearing of face mask, social distancing, proper hygiene. Okay, pwede no sa atong conversation karon nga mga naminaw nga katawhan, dunay mga nalipay o duna usay medyo nag-all, ha? Kay kining mga beneficiary sa SAP, siguro malipay ni siyala o magpadayon ang ECQ. Kay base man gud sa pamahayag ni spokesperson Harry Roque nga og ni presidente nga kung ang second wave sa SAP ipadayon kini ngadto sa mga nag-ECQ nga lugar, dayon na kung mag-GCQ na kita, so wala na ECQ, posible nga wala na second wave. Okay, pwede amo lang ipaklaro no nga until ha ato ni ibalik-balik nga ECQ gihapon ta bisan pa og mga adlaw hangtod nga walay ipagawas nga pamahayag ang gobernadora nga iyahan ang ilet. Yes, mosa na ang parting message sa atong mahal nga gobernador, ngadto sa mga mayors, ngadto sa mga punong barangays. Kay base manguna-una kita, wate pasabot, lipay kita no sa atong mga higala sa media, mapasabot pud kini sa katawhan. Unless unless sa ato ang gobernador ang iyang isuan sa EO number 6 na ECQ going to GCQ, magpadayon kini siya no. Napaday ikaduha nga ato nga atong paabuton ang deklarasyon po dito sa atong mahal na presidente. Okay, nako sa pamiring kay akong ipasabot kagahapon nga we abide by and we are very happy with what you are seeing here in Lanao del Norte, nga sa kanunay ang probinsya sa Lanao del Norte is always aligned as far as policies are concerned ngadto sa mga proklamasyon gikan sa presidente o ngadto sa interagency task force ng COVID-19. Okay, ako man kung na-monitor no, na-monitor na ko base sa pag-monitor na mo sa mga kasilingan ng dapit, particular sa Buanga Peninsula, naapod sila yung resolusyon dito nga naghangyo nga ipadayon ang ECQ. Particular na ang Misamis Occidental sa akong naibawaan, doon na i-post nga ipadayon gihapon ang ECQ. Yes, that is actually a prerogative of a local government unit. Under Section 16 sa Local Government Code of 1991, nga naas bilang tagahon kung dili duty sa ka local government unit ang pag-promote o pag-protektar sa general welfare sa iyahang katawhan, no? Appeal ni ana ang proteksyon sa health sa iyahang katawhan. So that could be exercised. Mao kato lagi nga kung panalitan na ay sa tawagan ni proklamasyon o isyuan sa atong mahal na presidente, wala yung magpugong usab sa atong mga local government unit sama sa president, sama sa atong gobernador nga maghangyo dito sa taas, no? My local government unit, ang akong local government, ang akong probinsya, with all your respect, will be exempted from the general community quarantine because we want to expand our implementation of an ECQ. So, ang daga, no? But as of the moment, we're waiting for an issuance from Malacanang. But wala pa man karon, we could not preempt again what will be the decision or the issuance of the president. So, and of course, wala man elect pa sa atong mahal na gobernador ang executive order number 6. So, magpadayon kini siya state of enhanced community quarantine. Okay. Pirino, salamat sa pagpasabot. Ari kita sa kining sopa atong mahal na gobernador ang executive order number 6. So, magpadayon kini siya state of enhanced community quarantine. Okay. Pirino, salamat sa pagpasabot. Ari kita sa kining social amelioration program. Nga doon na yung mando karong ang DILG
nga hangtod lamang karong adlaw. Doon na pa ba yung mga kalungsuran sa Lanao del Norte nga palayon pang nag-distribute ng social amelioration program? Yes, oo. Ano pa yung mga nakaschedule, no? Na distribution sa social amelioration program. Sa amo na pag-monitor, there are local government units na dili pa gid nila matibawas karon. So they are requesting for that extension kay naa pa gipaabot nila, which is beyond their control, which is the validated DS katong dito gikan sa DSWD. Kanumduman nato nga ang kaning lista nga gibasihan is 2015 kini, di ba? DSWD 2015, listahan 2, listahan ng 2. Now, muna ang mahimong subject sa kontrobersiya kay daghan ang gaingon nga nung 2015 ba, nga nanay namatay na na, nanay na ingon tanarang-arang na nana, nanay uban na na, na membro sa Putin. So, ang katong listahan ng to, gibalik sa local government unit, gi-cross-check or gi-cross-mat, gi-validate, then gibalik dito sa DSWD. After validation sa DSWD, gihatag na po balik dito sa local government unit ang katong finalist. Mo katong atong di atagag instructions sa mga punong barangay na kana inyong i-paskil kay mo kana sila ang panghatagan. Nangkaroon, there's an advisory gikan sa DSWD, if I'm not mistaken, it's advisory number 10, na katong mga SAC forms, no? Social amelioration cards, na sobra sa LGU. Kaya naan naman po yung mga dipangdili. Diba? So, i-fill out na po niya. So, natay bagong alista na tuwa dito sa DSWD na ilang ibalik po niya sa LGUs para sa distribution. The number na naan na yung mga download. Mautong last time na na-interview ko Ferd, no? May Ferdy? Na naan na download dito sa local government unit. So, ang tendency sa ato, naato siya yung mga sobra. Kaya naman may mga nadili. So, kato mga nasubra, muto na yun ang ipapilapan sa mga SAC forms. Okay. Now, okay. As far as the identification of this persons are concerned, muna nanggikan na girecommend sa mga local government unit. Bati sa gipalista dito sa barangay, giprocess dito sa munisipyo, pinaagi sa atong NSWD o gipadala dito balik sa DSWD. Okay, so both ba din ipasabot pili ang gantong mga replace, automatic to sila makadawat, dili na maghulat ng punduhan pa dito sa nasyonal? Na may pundo ang local government unit as of now, no? That has to be exhausted. Ang ato understanding ana, that has to be exhausted so that will be liquidated. Maliquidate na yung kanasya sa local government unit. Okay, kaya so, katong, yes? Katong mga PD, ang katong mga i-replace, ang katong mga gipapilapan nila ng SAC, nga katong gipang replace, ipadala pa kato sa region, ipadala pa kato sa central office, o dito pa aprubahan. I think it's only the region. Binit ako kamakatubag sa process sa DSWD, no? But ang hindi lang sa local government unit as far as the advice is concerned, hindi pa itong i-validate. I-validate nila sa DSWD. Kaya naama po sila yung mga taos ground. Actually, kung atong tanawin, kung ang issue mo ingon nga, base ka lang sa listahan ng to, hanong man 2015 pa, actually, di approaches niya po na din sa ubos. So sa ato pa din nila na kay DSWD nila na pag-process niya. Kaya cross-match na nga din po sa lokal o kami. Arang-arang naman eh. So naan na iti ang lokal di hapon sa listahanan to. Now, as far as the identification of the local government units are concerned, na naagyapon sila iti kaya na ngayon mag-recommendation na ang DSWD bahin base sa ilahan niya identify the poorest of the poor. So meaning, hindi na na kay control lang tanan sa DSWD, hindi na po na siya kay control lang kay kapitan na nagpili na. Kaya nga no, sa itong pilion, sa itong local government unit, sa barangay, i-process pa mo na dito sa munisipyo, wagi mo na sa DSWD. Wagi mo interview. Still, it will be validated by the DSWD. So sa ito, padili lang si barangay ato na yung po in town na may pasangin lang. Kaya nga no, iya po, kung panalitan si barangay, nagpili na po sa iyahang gusto, i-validate man sa DSWD, para yun, siya mahagpat. Unya, katong uban, na nagyayo, kaya nga nung wala siya maapil, actually, kanibang, ato bitaw, pagtuo sa kaugalingon, na kwalipikado ta, na pag-abot dito, pag-validate sa atong local government officials, sa DSWD, DBI, so it's also a matter of perception, no? Inaamay mga requirements, naamay mga requisitos. Umili lang kay isa lang ka
ahensya ba yung involved ani? Involved ang barangay, involved ang munisipyo. Kaya munisipyo mo may naay memorandum o agreement with DSWD. Involved ang DSWD. Huwag kami sa involved in monitoring all of these things. Kunya paghatag dito sa kuan, sa payout, involved sa kay nagpatabang kita sa PNP, nagpatabang kita sa ESP, no? Daghan ang involved na mga ahensya. Now, as to those who are asking, nangutana, tabahin sa kwarta, naasa na sa LGU. So I don't believe na magpasagad ka ng LGU na ana pag disburse, kay they are bounded by the rule, the laws, rules, and regulations on audit and accounting. Inmobil na si NSWD o nga alin ha, na atong treasurer, and everyone, atong budget, and everyone who are involved in the disbursement of funds from the local government unit. And finally, nasan si Mayor? Isya man ang mag-disburse sa funds na ginownload gikan sa national government pinaagi sa DSWD. So, ang katong na tanang na mayor money at to, liable. Liable, kung saan man gani ang may tabo. Yes, kay naman tayo gitawag lagi accounting and auditing laws, rules, and regulations. Okay, so asa ni karon dapit ang pag-disburse na nakaroon sa atong local government unit. Okay. And everything will be accounted and liquidated. Okay, pili, dunay mga espekulasyon nga na naanas ayang kamot ang kwarta, iadto sa ilang balay kay gibawi. Kay dunay nakita ang DSWD nga dili siya ang gayang mudawat. Okay, mga yung nag-reaction ni mo ni ini PD, ilabi na nga nakuha na niya ang kwarta o nakapirma na siya rito sa payroll then gibawi. Unsa may mga kwanani? Unsa yung mga tendency ni ini? So far, wala man ko nakadawat anak na report. Mag-if, pinuod ka na, mag-basi lang kita sa factual, no? Factual nga hitabo dito sa ako, ano? So, kung naaka na siya, please report it to the NSWD or ma-report sa among field office para good na atong malantaw o pinuod ba po kini. Okay. Lagi, kung mayroon kita stipulation, ito na ka, misod ba na ako na ito may atong batihanan. Okay. So, Piri, mag-uta na lang minimo, possible ba nga doon na pa yung second round, second wave sa social amelioration program sa atong sitwasyon karon? Sa ako nga kabahin, dinit ako makatumag niya na, no? That is beyond my level. But kung ako lang ika, tumag as far as the information that katong sa advisory sa DSWD na gipapilapan katong SAC forms na tubra sa LGU. That's one. Ikaduha, napod to na yung gipapilapan na CIC or COVID-19 INTI card. Right. Okay. So, that will depend on the national government. Gagipangayo man. Base sa mga pamahayag, gusto sa national government na mahatagan. But again, diyan na siya sa ako ang kapasidad na mo answer kay we could not preempt pa sa action niya dito sa taas sa national government. But what we have in hand as far as information is concerned, katong naana karon sa LGU mo na katong subject sa mga katong mga sobra nga SAC forms na dili submit karon o gipaabot sa pipila ka mga LGUs karon ang validated na list ikan sa DSWD para ira na po dayon na makakandas na po sila sa payout. Kung kato dayong CIC. Mula sa una ka na ang akong kahatag ng informasyon. Kaya mawa naman po ang informasyon nga mong naasamuha ka ron. Nagihatag sa muha sa DILG. Official. Okay. Yes. Mawa po niya mong ikabalakan kay si Presidente Duterte sa iyang last new speech o si Secretary Roque nagpahayag nga gatong mga mag-GCQ, ila na nag-GCQ, i-priority na ang SAP o Social Amelioration Program dito sa mga naka-ECQ. Mone ang ikabalaka o ang uban po niya nakadawat na hugno. No, kay gi-prepare naman. Okay, mone atong gitanaw. Okay, PD no, mangayon na lang kami parting statement ni mong PD. Mahitungod sa sitwasyon na to karon, ilabi na sa mga naglaom na nga mo trabaho na ugma, magbukas na ilang tindahan ugma kay pila na kabulan nga wala na sila nakabukas. Okay, go ahead sa mga mensaheng pwede ko ayan.
Hello, again, nagasalamat nini nga kay Gayuna, no, Beth Ferdy, in behalf sa DILG. Bindi na ito ma-preempt, no, ang mahimong desisyon sa nasyonal, ingon mo na sa bindi sa provinces na Northern Norte. Matuakin nyo ka ganina, na atlong at bindi pa makuha, no, malis ang ECQ bindi sa provinces na Northern Norte, magapabilin ang Executive Order Number 6 sa tumahan na gobernador, Governor Angie Ibran sa Dimapuro, na ang Northern Norte na tagihapon sa Enhanced Community Quarantine. So, klaro kayo na. Now, salamat kay PD o hinaot kami. Magkuha kaming update ni mo matagkaroon po niya kung sa may mga kapakuhan. Nga ngayon, masayaran sa katauhan. Aron kini, makapreparar kung unsay kapaguhan nga ipakuman ni sa Lanao del Norte. Salamat PD, maibuntag, mabuhay ka. Nagasalamat po sa salamat. Okay, mao kato mag-exuna no, ang ato ang DILG, Provincial Director sa Lalawigan sa Lanao del Norte, mahitungod sa mga pangutana na nagtangag sa inyong una-una, base sa pamahayag sa ato ang DILG, padayon gihapon nga ipatuman ang enhanced community quarantine bisan pag magmayo uno na mayo dos mayo tres mayo kwatro may padayon may tili gumikan nga dili pa kini elect sa to ang gobernadora until lifted ug pasabot nga kung mo desisyon na siya nga ako nang undangon ang Executive Order Number 6 of 11 na nato ang Enhanced Community Quarantine. Kana, wala na ang ECQ. Ikaduha, moingon ang atong presidente, ang Lanao del Norte mailalom kana sa General Community Quarantine. Walay mahimo ang atong probinsya ni anak, kundi ang pagsunod. So, maunay ang atong sitwasyon karon. We are now under ECQ until lifted, ha? Enhanced community quarantine gihapon ang Lanao del Norte until lifted by the governor, ha? Hangtod nga dili wag tangon sa gobernadora o wala po'y abiso gikan sa Malacañang mahitungod sa probinsya sa Lanao del Norte kung unsa man ang ipatuman padayon gihapon. Kung unsa ang atong sitwasyon karon, maura gihapon. Okay? So tin-aw na, klaro, tataw, wala pay kabaguhan. Bisan giingon nga mayo uno, GCQ na ta, wala. Walay kabaguhan. Padayon gihapon ang atong enhanced community quarantine. Okay, oras na to. Alas 9:23 na. Balik ko man lamang yung pipila ka mga pahinomdom. Doon na pag itong natin tawagan na dole. No? Doon na pag itong tawagan pag itong na to ang SSS. Tawagan pag itong na to ang ato ang Provincial Director sa PNP. Pero klaro naman to ang iingon sa itong Provincial Director, DILG PD Cruz Culao. Dako na itong pasalamat niya kaysa makanunayon, i-inform gayud ang katawahan, matag karon ug unya. Kung mahimo, no, siguro, sa panahon siguro karon may quarantine, ato siyang hangyoon, bisag once a week, mudawat ang question and answer sa iyaha, ikan gayud sa katawahan. Muna itong klarohon. Muna itong bot ipaklaro. Dayon, kay ECQ man ta, walay mass gathering, walay simba, walay religious nga panagtigom, walay party-party, walay piyesta-piyesta, pero ang uban, piyesta-piyesta, magyapon. Ako lang i-suggest, diyan alam mo man ako, parang basihan bitaw mga PNP, diyan alam mo man ako, base diha sa Facebook post. Ha? Ako ako sa Facebook post, nagkakir ya. Okay, ganyan lang ha. Aha. Sir, nga nung permitting extend, kana tungod ug alang na sa atong kaayuan. Ako na pala ka, may ako sa akong kapalingon na pala ka kung
kana bitaw ang ilif na ang ECQ, ha? Kabalaka ko nga ilif ang ECQ kay kabalo ka ngano. Once mag ECQ, sulod gawas ng tawa na, ha? Ug asa tong mga naay mga daghan ng pasilid, sulod gawas na na sila. Ha? Sulod gawas na na. Ilabi na susama sa Kapatagan o Sumaranding na mo'y sentro sa komersyo, tubod. Mo'y sentro sa komersyo, ha? Sa Lanao do Norte, mo na may tapo kung sulod gawas na itong mga tao. Ha? So, nagtungutan na naay daghang kailong-hilong pa. Ha? Kindili gusto magpa-isolate. Oh, pero wala siya kabalo na ang iyang pamilya iyang giuna o patay. Balik kung malaman ni pipila ka mga pahilandom. Pastor, ang iyang gibati, Doktor, kapit niya ang hawak, Pastor, isa na pasimana ang iyang gibati, niya, ang tanda, ay, kapit mo iyang hawak, isa na pasimana ang iyang gibati, niya, nagpalit siya. Pagpaupos sa buntag, saan na iyang pamilya siyang hawak, nawala, nakamata sa ginoong kain, nadawat din niya ang gusitong kayuhan, sinasikat sa, hindi mo, Doktor, Doktor. Ang Vegemax Plus Herbal Capsule. Agilos General Merchandise. Agilos General Merchandise. Agilos General Merchandise. PhilJIPS Accredited Platinum Membership. Ang Agilos General Merchandise sila sa nagkariyang school ug office supplies. Bugas humay, wholesale o retail. Bugas mais, wholesale o retail. Grocery o uban pa sa barato kaayo nga presyo. Agilos General Merchandise. Agilos General Merchandise. Platinum Membership PhilJIPS Accredited. Nahimutang ang ilang buhatan sa Pagsyete Maranding Annex sa National Highway Kapatagan, Lanao del Norte. Agilos General Merchandise. Agilos General Merchandise. Ang Mindanao State University, Lanao del Norte Agricultural College, MSU Alna, sa Barangay Ramain, Sulandaga, Dimaporo. Nagpahibalo alang sa pagbuka sa school year 2020 to 2021. Free tuition and miscellaneous fee. Free tuition and miscellaneous fee. Nagpanyag sa mga nagkadaiyang programa. Alang sa graduate programs. Master of Science in Animal Science. Master of Science in Farming. Administration. Alang usab sa baccalaureate program. Bachelor of Science in Agriculture. Major in Agronomy, Animal Science, Agri, Forestry, Extension Education. Bachelor in Elementary Education, General Education. Bachelor in Secondary Education, English and Math. Bachelor of Science in Information Technology. Bachelor of Science in Computer Science. Scholarship programs. Department of Agriculture Agricultural Enhancement Fund Grant and Aid in Higher Education Program. Offer to agricultural programs only. Development Bank of the Philippines Resource for Inclusive and Sustainable Education. Offer to agriculture programs only. Tertiary Education Subsidy. Alam sa enrollment schedule. Alam sa SASE non-passers, all students with summer class. Magsugod karoon June 8 ngadto sa June 11 to 2020. Ug alam usab sa mga freshmen of all students, gikatakda ang schedule niini karong Hulyo 27 ngadto sa Agosto 27 to 2020. Magdala lang niini mga mosunod nga kinahanglan. Resulta sa pagpasar sa SASE. Photocopy of original na Good Moral Character Certificate. Photocopy of original sa Senior High School Card Form 138. Photocopy of original na NSO ESA Birth Certificate. Duha ka tubay o ID picture. Alang sub sa college entrance test concept alang sa non-SASE takers. Ikatakda kini karong Hunyo Jess 2020. Magdala lang sa Form 138 o duha ka tubay o ID picture. Alang sa dugang impormasyon o kasayuran, bisita hala ang Mindanao State University Lanao del Norte Agricultural College kon MSU Elna nga nahimutang sa Barangay Ramain, Sultan Naga Dimaporo kon SMD. Alang sa kahayag nga kaugmaon, enroll na sa Mindanao State University Lanao del Norte Agricultural College kon MSU Elna, Ramain, Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
sa barangay Poblasyon, lungsod sa Kapatagan. Among gipahibalo base sa gipagawas sa munisipyo nga Executive Order Number 17 Series of 2020, ginadili na ang paggawas sa inyong tagsa-tagsak ka mga panimalay, adlaw man o gabii. Gitugutan lamang ang mga mugawas panahon sa adlaw, ang mga importanteng lakaw, susama sa pagpalit o pagkaon, pagpalit o tambal, o kung dunay emergency na kinahanglang dadon sa hospital. Ginadili usab ang pagtapok-tapok sa mga pampublikong lugar o sa bisan-asang dapit sa barangay Poblasyon o gimanduan ang mga kompyuteran kung nagkadaiyang internet cafe, billiard hall kung bilyaran, mga bidyokihan, imnanan o uban pang naandan ng mga kalingawan na kini, pagkasiradaan hangtod nga dili mahuman ang mga community quarantine. Lakip usab nga gibawal ang mga dula nga basketball, volleyball, tennis o uban pang mga ball games. Dili una itugot panahon sa community quarantine ang mga nagkadaiyang panagtigom nga maghimo og disog sa daghang duot sa katawhan sa bisan asang dapit sa barangay Poblasyon. Ginadili na usab ang pagbukas sa mga tindahan nga wala gitugot sa enhanced community quarantine. Kadto lamang mga tindahan nga nagbaligya og mga essential goods ang gitugutan sa pagbukas. Lakip usab nga dili pagatugutan ang mga bata, batan-on kun mga minor de edad nga magsaoy-saoy. Lakip na ang mga hamtong sa tibuok Poblasyon, Kapatagan, maadlaw man o gabii. Ang musupa sa palaod nga gipatuman sa Executive Order Number 16 Series of 2020, pagkasikupon kini sa mga otoridad o barangay tanod o pagasilutan sigun sa napatik sa balaod sa nasangpit nga Executive Order. Giawhag usab ang matag-usa nga kanunay manghugas sa ilang kamot sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Lakit na ang pagpatuman sa social distancing nga dili moubos sa usa ka metro ang gilay-on sa matag panimalay, pampublikong dapit, establisemento o merkado. Giawhag usab ang mga driver og sikad-sikad, motor single, sidecar motor, payong-payong, tara taxi nga kini magsuot og mas panahon nga kini mobiyahe sa lungsod sa Kapatagan. Ang musupak o masakpan nga dili magmas, pahamtangan kini og igong silot nga pagadakon pinaagi sa mga barangay tanod o PNP. Gihangyo ang tanang residente sa barangay Poblasyon Kapatagan nga mutamod gayud sa gipatuman nga balaod panahon sa community quarantine tungod o alang sa kaayuhan sa kadaghanan sa paglikay sa sakit nga COVID-19. Alang sa inyong mga reklamo o sumbong, tawaga ang barangay Poblasyon hotline number 0917-148-8172. Subliyo nako, Barangay Poblasyon hotline number 0917-148-8172. Na mga suking tigpaminaw na inayong tanigbasa ng mga mensahe, no? Labihan kadaghan mga ini sa live na to, daghan kayo ngayon. Leia Carla Mayangyang, good morning sir, pwede ask ugma ba pwede may magkaadto sa maranti nga walay travel pass pero na ay home quarantine pass, diligent pwede. Okay, we are on enhanced community quarantine. Pag-greet ko sa among barangay secretary dali sa barangay Lapinig ong happy 61st birthday to Pimpi Kayonong. Thank you. Happy birthday. Jesse Yongko Montoya, we have heard special shout out to sa mga vulcanizing voice.
ni Jody, especially ni Pado, always jud may naninaw. Kinay ate, mga to ang lagi ko. Atong basahon, atong okay. Birds, good DM ka to. Yung suggest pwede na to na mag-down of more than 25% sa bill. Dayon ang remaining kay 3 months to pay lang para 4 months tanan. maalanganin, mangood ni sa power supplies kay 4 months ramantaman ang installments ay laha. Mahipit kung mulapas o 1 month pa ang mga collection. Okay, good news! Salamat, KPS! Okay. Ako sa ning okay, salamat kayo. Good news ni sa mga miyembro konsumantes lang ko. Okay? So bayad ka karon mo data ka og 25 more than 25% sa imong bill. Example katong 4,000. Imong remaining 2,000, pwede mo to bayaran within 3 months kung sa imong bill. Okay kayo? Okay kayo. Okay, so salamat kayo, ha? Salamat kayo. Uy, nalimot kong pangutana. Ipa-post mo yun eh. Obligado mo yun eh. Na i-post para kung na i-reklamo, makadawat. Na wala na apil sa lista. Obligado ang usa ka barangay, ha? Obligado ang usa ka barangay na i-post ang social amelioration program beneficiaries. I-post gina nila. Kaya kung dili sila mo post ana, doon na sila itulubagon sa DILG. Kaya mao man ay mando karon. Mando, mandated gina. Ha? Mandated na sa DILG nga i-post gina nila. Oh. So, nalimot ang pangutana. Ha? Hinoon, na natin nakita ng pipila. Pero di patanan. Buhato na lang siguro na ito kanino makonekta ta sa provincial DILG sa Lanao del Norte para itong atong i-post sa atong page na atong or sa atong mga locals ni MSWD no para ma-post din na siya kay mo na ang mandato natay interview ana sa atong DILG natay interview na sa atong DILG nga kinahanglan nila i-post ang mga beneficiaries para sa tumutuyo ng transparensiya. Okay? Salamat kayo sa ring text. Okay, and adjust lang. Okay. Aha. Okay na rin. Nangabasa na nga ito yung uban. Okay, salamat kay Pili Bro. Salamat kayo. Okay, good news to ha. Salamat ko ha. Pwede lang mabayad mo o more than 25% sa inyong bill. Ang remaining ana, ipatong kada bill ninyo within 3 months. Mahino lang 3 months ang 2,000 bill. Muna yung pagkabayaran. Okay? So, hinaot nga nalipay po ani ang natuang maong mga membro konsumante nga naminaw karon nga nabalaka silang bill no labi na kada ko kayo bill. Okay, we have first special shout out sa mga vulcanizing boys Jody especially ni Bato kinabasa na ni good morning gikan ni Jimmy Gomez Ataba and good morning Sir Bert special shout out lang ko sa Gajano family diri sa Ribe. Salamat pa kita na daw siya nako sa akong Ika ni Jen Alvavara, thank you so much sa pagsunod. Roel Briones, lastimusa, morning sir, pa-shoutout ko diha sa atong nanay, sa Rebe, Richard Rangoy. Puro naman yung shoutout. Pa-shoutout ko sa mga mahal niya, si Dodong Ignacio nga naminaw ni mo diha kada adlaw while the drawing. Iyang ikalingawan tungod sa SPQ. Okay, Tagalaikor, Nisio, Japan. Ika ni M. Rasli, good morning, Sir Perch, watching from Nisio, Japan. Shout out ko sa Laikor. Amping mo diya tanan, guys. And, Sir, good morning, Perch. Greet lang ko sa Tangkay family. Anita, Cirilo, Andoy, Darwin, Arlene.
Kudang Tagalibertad Baroy. Salamat sa pagpaminaw sa Tagalibertad Baroy. Good morning, Peppers. Pa-shout out lang ko sa muang silingan nga lang hatag o Gritson Manok o Carmen Bapoy sa uulitin o on. Kaysa may ako silingan, di ka ni Marika Islep Jr. Umong na dimension para mapasalamatan na to. Kaya perks ka ng GCQ ba o sa manaha kung ang taga Salvador mo at kung maranding mangayong ba o travel pa. Salamat, Kaya perks. So far sa pagkakaroon, wala pa tayo update anak, wala pa yun tayo igong guidelines anak, kaya nagpadayon gihapon ng ECQ. Ugma, ECQ gihapon ta. Untelefted sa atong interview. More power sa mata sa katilingban, very informative, kaayo, ma-update yun ang katawan. Salamat sa atong municipal executive, Mayor Bariway Bagyo, nga naagyod tayo atong FM station. There is Katatagan. Salamat po kayo sa inyong pagsali na itong programa. Okay. Pa-shout out ko sa Waterfall sa Mama Huling Canilo, Canilio, Brad Julio Canilio and family. Sis Ising Canilio to my cousin. Okay. May buntag po ni Kapitan Betty Pongo. Iubak na ta. Roslisa Blando, good morning from Saudi. Hi to sa akong dear o akong anak na si Usram Babanto and Ray Patrumo and Ma'am Gigi, good morning. Ika ni Roslisa Blando sa Saudi Arabia. And pag-greet ko ka happy birthday sa ni April May Tanyan, the only princess sa akong uyuan, ugian. Mario Tanyan, Faustina Tanyan, good morning. Okay. Ikay Baikin Brent, good morning Sir Perch. Magpasalamat mini Mayor Baraway Bagyo sa atong gobernador na si Madam Angking Dimaporo na among nadawat na bugas kung mga tinapapasalamat usap sa among kapitan dari sa Barangay Botanon si Marcos Rabanis Tesio o sa iyang mga konsihalis taas ba eh? Ilabi na ni Conspirit si Lynn Marcira Lanaha na nagkadawat ni sa ayuda sa SAP. Dagan salamat. God bless ninyong tanan. Salamat sa pagbasa, Sir Perks. God bless you po. Termi, naminaw, there is Barangay Putanon. Puro press always, galanog-lanog, there is Sir Perks. Mabuhay kayong lahat. Nagpasalamat. Karen Recto by King. Okay, salamat. Ayaw, pagkapinigwa po. Good morning ni Jane Canoy. Armel Galiero Angot, good morning Sir Perch. Mangunta na lang eh, extend ba ang GCQ dari sa Lanao del Norte? Di man GCQ, ECQ, mangunta dihapunta. Natupal na ni. No, kanina mangunta ng mga mensahe nga dagan kayo, di na ito mabasa. Pag-shout out ko sa amuang barangay kapitan sa Soso, nga wala jud mi nila pasante ang amuang ayuda nag-monitor jud perni ika ni Apapo Abun Senior Joy. Okay. Milba Packet Glodobi. Good morning Kuya Bird, shout out ko sa mama bising watching always from Hong Kong. Salamat and God bless. Salamat po sa pagtanaw. Okay, dali sa taas ato ang cellphone. Okay, dagan kayo. Pinakaunang text akong basahon. Kagahapon, ato na lang yung gilirit. Hindi, naging makaya. Sige. So, may reklamo ka ni. Sige, may reklamo. Sir, kining diri likod sa nakananan. Nagpakaon lang gihapon sila sa mga tao. Gawa sulod, palihog ko ni gahe kay ulo. Bawal na punta ni magpakaon sa mga tao, gawasulod. Punta matupag niya akong reklamo. Ayaw, isulti akong CP number ako. I-forward ang mga reklamo sa akong PNP sa Patagan. Ano, nagpadayong sila sa pakaon na take out naman dapat. Okay? Mayong gabi. Gabi, Prigitex. Teresa Porot. Dapit sa basakan na ay gawal rin ng hubog. Kagabi ini. Now, para sa pundianan. Arita, alas 2:16 ni Gitex. Puro mo ni greetings, ay. Ha? Masama pa lang ganyan puro greetings. Aris ito sa issue. Sige na lang. Ayaw na mag-text. Kali na mabasa. Gusto ko skapin na itong text karon na receive.
pagkataas niini. Oh, good morning Kuya Bertie. Magpa-greet lang ko sa among kapitan diri sa barangay San Isidro Kapatagan, Ana de Pamente. Og sa iyang mga konsehales, proud kayo mi ani among kapitan diri Kuya. Og sa mga konsehales kay mag matinabangon kaayo ni sila. Og pag-greet lang po sa akong mga pinalanggay igsoon. Geraldine Chung, na Christopher Carmel Silo, ug among mamang papa Serena. Si Sario, ug sa among apuhan nga si Luna Siping, ang akong pagumangkon ang mga kasilinganan na modern barangay sa Nisipro Kapatagan. Grabe. Huwag sa kong isoon. Sa dugan si J-Mark. J-Mark, love you all. Love you all. Stay at home. God bless. Anong pag-greet si Gian Tundag dito sa barangay sa Nisipro. Grabe. Mag-text. Alas dos. Sa mani. Good morning, sir. Unsa mani dito sa barangay nga usa ka balay. Ka-appeal sila tulo sa SAP. Ang mama ug iya anak, bana, asawa, appeal man sila tulo. Unya membro pa jud sila sa purpose, wala ni sila sa listahan nganong ipa-fill up man ni sila. Pati mga naka-appeal man tanan. Inila man ni sila kwartahan dere sa una pa kayo. Ibaligay pa man kuno explain na ha. Isang pag kapila na silang mag-fill up kaya ang system, di gina umakap, hihintay na, pula gina, mututot gina atong system, di gina umakap atong system na di gina sila katawan, sure ko ha? Mag-fill up pa sila gutrong, sila pinaungkot sa kapamilyahan di gina katawan, sure ko, may siguro ma-blacklist pa na sila ha? Ma-blacklist pa na sila, huwag may bawaan Kitex, alas 2:23 sa Kadlaon. Ah, grabe. Sir, naamay silingan pa nga naa silay CR pero dili sila mag-CR sa ilang CR. Mag-CR sila sa usap ni. Gawayan sila mga bangko. Ya ingon sa amo lang. Kuya kanang sapa na introduce 2015 pero sa una paglista sa akong pangalan na ulahi ang apelyido pero karon na una ang apelyido nako ya wala ko nakadawat sa sap kay na ulahi daw akong ngalan kailangan daw naon ang pangalan pwede ra kuya dire ni sa ayaw basahan kung number. As long as nakalista ka na ikaw na nakalista niya, pwede rin mo na magkuha. Then, kung dili ihatag, mangutan na ka unsay ikong rason nga nung wala ka pagkain, nga nung dili nila ihatag. O kung dili nila ihatag, ipasiguro diha nga i-crash na imong pangalan. Ha? Mone, ang atuang tumuntuyo, ipasiguro nga i-crash na imong pangalan, iwala na imong pangalan diha. Kumahimo, ikaw may mo-ire sa imong pangalan. Nung pwede man nila ihatag. Hello Kuya Perds, wala man gani minaapil na nakipuyo rami sa akong ugangan tapos wala mi UCP, wala po porpis dahil panday ra akong bana pero okay ra Kuya, at least nahatagan yung bugas. Ano na lang yun? Patay mahimo God. Ha? Wala giingon, move on. Move on. Okay. Taas kayo, good evening Kuya. Sa nag-text alas ayun na lagi yung text kagigyan mo na mabasa e, wala na nagkana kayong texter ha? Ako gawin mo text anayin mo sulod, delete mo na lang ako print so kay Malakan mo God ha? Malakan man ta delete na kita siya mabasa ka na yung ibang text ka mga orasa kaya kiling akong gibasa kung alin yung teleskopyo ka ninyo para maklaro. Gitext niya alas 3:47 pas kadlaon. Ang taas kayo. Good evening Kuya Bert, nga no man ka ha na wala ko ng appeal sa second batch sa SAC nga pupri man ka ayaw mi. Ako trabaho drive sidecar motor nag-abang put, nag-abang pa yun na ako mga anak gatas. Ang isa lako bali nangipon rami sa kamugangan nga naiya nagha mga anak
dili kalahutay drive sikat pinaay sakit na ibimintin nga tambal kay magluwa og dugo kung mahago payag rataon among gipuy-an gubaon pa may unta ila sa tintaon ila sa tanaon among sitwasyon kuya kung angayan ba o tagaan o dili sa maong hinapang kay luwi kaayo among kahintang magsinalpon mi mga tulog dili mi ka sorry karet sa among bibuyan tulang kaayo among ingkam ipalit mo pagkaon dere sa puro 14 pinago si John Remy doula lang inyong barangay officials kung minsan nag-facilitate anak, huwag hangyo mo dito huwag hangyo kung minsan nag-facilitate sa inyong CIC or SAC naisubrang, naisubrang mong yun gikonfirma mong yun na sa ato ang DLG Provincial Director na naagay subra kaya na may kipang ilisa, na may kipang erase doon lang mo dito sa inyong mga barangay kaya ang barangay na yun mo suggest niya na o mo endorse anak nga to sa ato ang MSWD okay? So, nakasabtan sa muna taas po kaya ni getext niya kay alas wala na, di na lagi na mabasa hindi na mabasa alas 3:50 skandlaon hi Gepards, good morning nalang tayo yung concern ang pangutana ko yaba naaman good nakalat ng balita dari sa mga lugar na naaday nagkasulot ng tao na pagpapagsipit mawala na eh dito ba, natupag na ni, dinanak mo na yung pasahon ayaw mo pagpanik natupag na ni, kining maong pangutana no? Apil pa ni kagabi ang pangutana, kagabi iulan imbis magpasahon ako itong nabilin nga para text kagahapon, bida na ko ang basag eh. Iulan kong text gahapon may tungod lagi anak isuwa natupag na siya tanan natupag na siya ang maong isutanan alas 3:51 di text do the M sir Fred Guapo idol di lagi na ay ng idol sa puro president sa puro Shetty Kapata Poblasyon Kapatagan mambisa kain sorry pasalamat siya sa Purok Shetty Poblasyon Kapatagan mambisa kain kung dili panimo ma'am dili unta may makabalo na lista ko sa replacement sa SAP. Salamat. Pasalamat siya ni Ma'am Lisa Akain kay Kumbili. Tungod ni Ma'am Lisa Akain ang Purok President sa Purok Shetty Poblasyon. Dili siya makabalo na nalista siya sa Social Amelioration Program. Importante kayo ang role sa Purok President ni ini. Labi na sa mga dagkong na barangay. Ang role sa Purok President pinaka-importante sa tanan. Kaya siya mo'y nakaila sa mga residente. Kaya kanang Purok President, mga kaigsuman, naana sila yung mga listahan kung kinsa ang mga residente sa ilahang kapit. Mawa po na sila yung nakakita o kinsa gayon ang labaw na kinahanglan na angayan ni ining Social Amelioration Program. Okay? Shout out ako, alas 3:51. Today, kuya, pa-shout out lang ko na ko ang buong grupo ng Sapat Royal Eagles Club na palagi nakikinig sa program ninyo, especially kay Kuya Alan Kawasa. Wapo naman, liahin ka sa personal sir. Kita, teka na ko! Maranding Pharmacy. Wapo si Kuya Alan Kawasa. Good morning, Sir Burns. Karong May 15, apaka na nga walay home quarantine o quarantine pass makaanha na sa Sintros Kapatagan, wala pa tayo insaktong kubaga na kinagulat pa ta sa insaktong mga guidelines kung sa kayo ang guidelines kahit patuman no? Kung ipatuman sa national ang GCQ or wala na new normal na itawag na kining new normal nagya po ng social distancing I don't know, kining mga quarantine pass na to mga travel